si MC. Hinungdan sa kalit kayo ni mo nga pangbiya sa lugar kung di inatukod ato relasyon kay naakapay butang na kinahanglan na unahon ang edukasyon nga maoy importante sa ato kinabuhi sumisabot ko nimo baby pero di ikalimod nga di nako malikayan kaguol gibati nga wa ka na sa akong kiliran nga usaon kaman maumang gyud ni sitwasyon sa love story ni Mr. Yans iya na lang ni abang tahon basin ug makuhon ikaw gihapon ug ako ang binuhat nga gipare sa labaw nakahibaw karon para nimo kining akong mga pag-ampo dotang panghitabo iyong nakaipahilayo ug imo matuman ang gusto sa imong ginikanan nga mahuman nimo kurso karon imong gitunan. Og kalaay nga gibatinaw sa akong dughan kay nabaguhan sa mga nahitabo listo di ay kaayo nga naa ka sa layo og pirmi kada adlaw na lang kung mapilaw tungod sa hunahuna nako nga galatagaw sa tunga sa kagabion kasigi nakog handom basing nakalimot ka na nako ug wa na nakahinomdom pero ining tanan karon nga akong gidada antuson ko gyud ni hangtod nga mo balik ka ug bisan pag communication na lang ang gagunit karon sa tong relation I'm still right here to wait and then bahala na kung unsa man gyud dangatan thirst of love dawaton once masakitan kay dili man gyud ni pwede para ni Lexi ang kalimtan sama nimo dako kayong imposible Kalit lang yan, kalit lang kung ano